Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. So, naabot namin dali dapit sa akong classmate sa grade 9. Okay. Ato ra oh. Target lock. Diretso. Go. Pasi. Bye. Wala na ito. Target lock. Ayun na nga. Harut. NANI?! お前はもう死んでいる。 Tara. Lubot lang ako, Choy. Baba na ho, parking niya ang iyang yayaman ng Leo. Hi! Siya day ako ang kuan. Classmate sa grade 9. Okay. Dapat na siyang nagbuhat. So, iyang pangalan guys kay si Alimar. Ako ang best friend sa grade 9. Daghan mi, hindi lang siya. Oo, ang gagaw nagtawag. Kaya lang. Nagpagwapo pa ang ulirang uyab. So, mga ito na tamo. Una natabiyaan na to si uyab. Dugay-dugay na po. Wala mi nagkita aning dakog lubot. Wala. Ano, record. I-edit pa nila ako. Ay, sana all. Hi, Mother Earth. Ay. Hindi mo na tahan na. Unsa? Call. Nag-helmet gihapon ko, Call. Naniniwala na ako sa forever magmula nung nakilala kita. Eh kaya nga di ako sumurrender, ano man ang sinasabi nila. Char, nagstorya sila. Best friend ay mo. Best friend mo. Papaliko na ta sa ilahang mansion. Ay, bili na po. So, naano ka sa ilang mamaak na yung hero. Bye. Kasi mo tara na. Dire. Kuan, manumbag ra nino. Gago. Naabot na jud. Pagaw ako man na tanong gikan. Yung mga pets. May pets. Tako. Nanonoro ko. Mga fish da sa buwan. Sa manan apa ta? Wala, parang may kamukha ka. Bray. Kanawa good dali. Parang may kamukha siya. Tanga. Meanwhile, bilang. Ay na. Nanlimpi, karon pa siya nanlimpi nga naabot namin. Mo ni tinuod na bata, manlimpi og balay. Bata. Ay, dara ding bata. Bata.
Kinsay nagbuhat ani? Siya. Ang ngayon. Oh, karon pa ng limpyo nga naabot na may agod. Ay, sana all beauty rest. Nagpaabot ko sa inyo. Ay, sana all ginapaabot. Nakatulog lang ako sa kakahintay. Mar, kabalo ka katong gipalit na ako sa una nga rabbit. Sa imuha tong 250. Ay, utang puti. Oh, Kay, kabalo kinsay nakakuha nato nakawala. kinsa man? Dili ko magingon. Dili ko magingon. Diba, di nakakapalit ang sticker. Gani. Mahal lang yung lapis na. Ambot ngano nawala to. Dili ko magingon pangalan. Posible, magkaputo eh. Pero yapil sa video. Ay ikaw to? Posible ka nagkakuno. Nga naman. Maguna-una, kung mo kaputo. Wala man may naguna-una. No, nintingog ra sig kalit no. Ah, dili dayto ikaw. Ito yan. Ansa. Marno, katong giingnan ko niya, tong naapa siya si Gaboy, giingnan ko niya nga. Ay na pagsabay-sabay ang limara. Wala. Tas ako po ning layo na po ko kay kanang loyal lagi. Unya dili gusto gaway. Lagi na kay kang sabay. Oh, kanang pag-recess mo, dili na mo dool sa inyo ha. Ay bawalan ko ato ani. Daong daw sa wala. Andra lang baby. Dagko na, bagura na nung Wala ninduta ni Niloy, ang daw cute kaayo. Lionel na siya. Tara jud ang tagya mas cute. Ah, kikiyumi. Wala na. Kanang pinakilit. Asa lang inahan? Kanang. Ah, mo ni lang mama. Ang kining gray. Gago. Mao daw ni ang mama, nya kini ang papa. Nya ang nanggawas, dara brown. Wala ng babae. Lagi tunga lagi na siya. Oh my god. Ay laki din na. Threesome na to. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Naula siya. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지만 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요 절대 나 혼자 내버려 두지 않기로 1더기는 귀요미 2더기는 귀요미 3더기 밤은 귀요미 귀요미 4더기 4도 귀요미 5더기 5도 귀요미 6더기 6은 귀요미 난 귀요미 Meanwhile, Trapa, cute na gano'n. Cute. Ay, isa. Dagin ko. Ka-cute. Iyon mo koy, Mar. Paiya ko bi. Ay, tiya. Ay. Kuhaan mo niyo pa. Patay lang, nalibog sa atin yung kasi. Malans, purpur. Ah, sige, makahulat. Kaya na, purpur siya. Bawsi. Nga na lang, Mar. Bawsi arna mo it. Ha? Bawsi arna mo. Okay lang. Marag imong tiil. Ito lang, ikintaon. Ay, nagipatong sa tiil. Mahok ay kag tiil.
Meanwhile. Nag-selfie na lang mi guys habang gahulat sa amo ang mga ubang classmates sa grade 9 ug sa grade 10. Okay. Magpalit og lisensya mo ko eh. Wala pa lagi hantod karon no. Nga na siya, gusto ko daw bugis yung palit ko. Maulo. Dato naman day mo mar. Bray. Dato naman day kayo mo mar. Dako kayo mo kwarta ba? Wala pa kayo ng kwarta. Gani oh. Dato kayo ba? Hula po na ako ni Bi. Atanga ako ni Skanto. Naman to. No? Nag-video may para sa ano niya. Pero saba kayo ng isa. Dahil lang. Ba kayo? Nag-video ming do. Dari saba kayo na. Mura juga sa juga gwapo. Huh? Gwapo ka? Hindi ako ginabidyo. Kana sama kayo. Kana. Ay kumpiyansa sa iyang bungot eh. Secret weapon diyan. Ay, secret weapon. Pinakausgang weapon sa Pilipinas. Ay. Maan sa? Ang iyang bungot ba? Nga naman. Secret weapon. Nga naman. Tagan kayo mga walang mata na. Nga naman wala man. Basta secret weapon ganino, secret gani. Secret yun na siya. Secret ganino. Nya, naunsa naman ang tingog ni mo, Choy? Concert gani na po no. Concert. Wala game. Ha? Mag-contact na siya kulon niya. Ganyan siya. Unsa ni mo pag kuan sa imong call? Example daw, sample. Hi, thanks for calling. Unsa ba? Wala. Asa ko. Asa ko nagtrabaho. Nakalimot na po din sa iyong trabaho. Kagikan kag day off gani. Ya 2 days imong day off pagbalik nimong trabaho nakakabalo unsaon nimo unsaon. Unsa kay to mong gibuhat gani? Unsa kay to ang trabaho? Nakakabalo. Unsa trabaho nimo nagunsa ka didto? Unsa ni? Wala naglingkod lang. Kaya ba maglungod pa ta? Ha? Maglungod pa ta? Ay na lang. Ikaw na lang mo kaunon. Nanay patso. Ay, di na lang masumbagan mi. Kapag lang. Yung patso, di matunawan. Kapag lang. Sulido nito. Punta na. Buong panit na. Kabalo mo ng mga plano guys nga mahulog og drawing. Drawing. Drawing kayo. Oy kami di mi drawing oh nagdala pa kog baon. Just in case na. Uy pati manok. Pizza. Oh, pizza og kanang manok. Wala duha ka buok drawing. Nya nag-agad mo ko sa ha? Nagko kay bay. Yung 150. Nya 50 ra man ako kwarta. Net buy 1 take 1 na siya. O sige. Isa mo yung Kinsa may sigig-sige. Kung kinsa sigig-sige, kati mo lakaw. Maglungag na lang daw. Lungag na lang na. Ay pwede sabay kita sabay mar. sige kita. Dol ra. Doon ra. Tabok ta dito. Tabok ta. Sige. Dool ra, mo ato dito tapos tabok sa tulay, tapos liko na pod, tapos ana na pod. Tama. Tama. Dili atbang sa katong Cybergate Robinson. Cybergate Robinson. Magyan ninyo. Wala. Oo, kapansin. Dito pa dulo. Unahan gamay sa SPMC. Diri na sa tunga dahil wala man. Ano mo na sa SPMC? Ikaw gani. Nga ito pabuton kay master mo ni. Ikaw master. Kanaw, lamiyon. Lamiyon, nagbuhay katapad. Kabastos. Muro, mago na unod. Nya maron sa may maingon ni mo aning nasa kong kilid mar nga. Yaha kong ginabawalan makipagbanding sa una mar. Sana all na lang das, sana all. Yung ayun na pagsabay-sabay ka limar. Kabalo ka, nag-ingon ba ako sa mga kaya limar ka magsabay kay safety kay kadagto. Unsa, masabay kay. Sabay kay limar kay safety kay kasaya ha. Kung pwede lang ibalik tong kuan mara tong grade 9 tanong ihapak jud Nade ako kay sa. ebidensya nga nag-ingon ko sa mo wala. Naa. Diba pagkita na tumal gaksunon ta tiga bro. Kakson. Pag gakson mo sa limar, iyahan na ka.
Ano na lang? Na chichirya na lang. Pizza ta. Kanang tagpiso nga ano ba, junk food. Ano na lang ka na unsan eh. Dragon seed. Para dugay mo man. Actually, mag-alak man na yung tiradahan eh. Tanawa man. Kung nakuha nyo. Yung dago man, ganyan ako. Ikaw, binang mo nag-giga-giga to. Wala eh. Dili biya ko atikod. Magagon na lang yung may. Isa? Oh. Isa? Usap din ha. Isa daw? Magakong daw ka. Ay, sige. Gusto ka baka? Unsa man? Unsa man? Kita ka lang. Sana all. Ilang. Top of my feet. Kung kyo di kayo ito ba? Uy, akong sunday. Basig na yung kuha na itong gusto ba ni text? Wala mo siya ng text. Wala pa naman. Grabe dyan ni ka-drawings yung kuya. Eh, na. Ay, kung tawa, kumutan ko siyang kuya ni, drawing daw ka, ano sa Adema. Dili ako. Pero pwede po. Drawing daw mo. Sunod, bantay lang dito sa kong duwa do. Pagbalos lang dito. Grabe, kabalo pa lang ko nang naday, ano ron, naday ka ng, saan eh, makeup na. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Dali orang mag-giga. Ubo plus paggaw. Oh no, Oh no, napatungaan ako. Mahadto sa aming gawas kay magpalit og masima-sima. Okay. Ato nami, di lang. Ay, sige foods daw. Unsa imo Hamar? Ako maron sa pangutan ako unsa kung gusto. Lubot lang, lubot. Lubot lang. Gitabunan. Kung ito ka, marag tayo ba? Oh, lingin kayo ba? Oh, marag ka ng pan nga tagyo. Mahal, ginawa ka na pag-board. Ano lang, i-work lang na yung bot. Ito. Asa mo tong humot na ano? Tong humot kayo nga barbecue? Unsa? Tong saging good. Ang buto ko wala siya mo. Ah, matudapit. Wala eh. Ha, nakasimot kayo ako. Wala di ay? Dito guro. Ah, asa dapit. Friday. Sunod na pod. Friday. Karong Friday sa Sunod drawing na pod. Uy, asang maruyo. Sana. Kana. Balik lang mo. Ha? Balik lang mo ang bayad. 30? Unom? 5, 10, 15, 20, 25 lang na pala. Oh, unang din. Ikaw, grabe sa una pa na siya ba? Ang kuhan. Unsa ni? Unsa nabala nimo sa iya sa una? Ang isaw. Sa iso. Kana bitang mo ko siya mo sabat siya niya wa siya kabalo sa ano. Sa story kay dili na to classmate gawas. Gawas. Kadang kuhan sa kasagaran sa uban ba, magpalit og napulo ka isaw, 3 ka rice, 4 ka hotdog. Layo na jud kay siya Marno. 20 tanan ako ako. Layo na kayo siya ba? Sige, 25 man yang ano. Uya nang layo na kayo. Tara. Abay ulit na po. Babay. Malik na mi silang balay. Lubot lang amo mar. Lahi ra jud. Ma-discard eh. Tipid man na sa lupin. Nay na ko. Salamat ra. Dili ka to tipid sa sauce. Malik na jud mi. Dili na dito mawala ko diri ba. Wala pa ko diri. Ano dito? Sabi na kung dapat dito yung balik. Sa mukha ay. Wala apil.
So, yabo ni mo na sa pitchet. Agay. Agay. Wala pa to pa diyong kuhan. Agay. Semua lagi kay sala kanong nabangga imong tilis ko kagahapon katulog. Ano naman? Kay kabalo kang niagi ko wala gian. Bogo. Malihok ba day kagabi? Dili man. O, babi. Ala dahil wala katong Ito eh. So, mao na yung shot. Mao na yung ginainom. Dili mi pareha ng uban sunog baga daw. sunog baga. Kanang uban dira ba? Kanang Lighter kanang sindihan. oh, nangita. Gi kaluwa daw na ni. Uy, mga good boy maning good girl may naadari ay pagkuan dara. Unsa diga? Mao nang shot na mo. Uy, asan turon ay? Mga unsa mi guys. Kay manibat na mi unyang taod-taod. Unyang taod. Unyang taod-taod. Unya na gani taod-taod pa jud. Unya na lang po na to balikan eh kanang paggawas na to. Dito naman to siya Marno. Sabay lang tapagawas niya man. Ang sa nang gwapo dira. Ganahan yun siya. Mao jud ang tamang alobay kailangan jud ginasunod jud siya jud ang ginasunod dapat sa mga tao. Tiaw mo na, di ba? Na nasa balay nagamas gyapon. Sarili niyang balay, di ba? Anya social distancing. Uy, social distancing tukad-tukad. Social distancing. Oh my god. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Choha, mura jud taas ka. Dax ka kol. Dax na, Dax. Pastusa ba tao? Pakisbi. Ay, tama. Jay Queen ka, ikaw ba yan? Jay Queen ka, ulul. Jay Queen ka, ikaw yan? Patingin nga. Oh my god, Jay Queen ka. Naiun sa alcohol. Mataya. Nilimak daw siya di ibas ko din. Ala, inumun na na. Sige na. Mo ni tibay nga siya kay alcohol jud mismo. Tibay na siya. Sa isa ka. Okay, right. Sige, kaon sa mi. Buwag tando. Kuwai. Oh. Oh, mga hampas lupa. Magkuhan ka ba? Mag-apply ka ng food delivery. Ano yun, nana? O niya, ang imuhang motor kay kuan. Big bike. Tama ba? Ano masasabi mo sa lumpia? Masarap. Masarap kaya. Mukbang. Mukbang. Lamig ang ilang sarap. Sa gani malagkit. Turon malagkit. Na ube. Tapos ituslo niya sa unsa na siya? Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. This is what Try. peanut butter. Ayun. What did you call that? Charot. Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. Testingan nato ni yun sila sa peanut butter. Amik ba? Lagi, tuslo na ako. Okay. Lagi, ano ako. Okay ra? Oh my. Lami. Namay siya. No? Testingan nato. Ulit. Tingnan nato sila sa Fernando de Chumbo. Jugo. Napay ko. Lalo kayo di mga Oh, daan ba lagi ko? Diyan magabaan o sa. Magabaan to. Anak may nabit sa bansi. Daan pa lagi ko. Ano man? Wala Wala yun. kaya para managit ka naman sila nag-snack. Busog kayo. Busog kayo na. Wala naman ko.
Kailan mo ko na naman din, ma'am, yun ang mga gatong kaon. Pangka, dili din siya mga agad o kaon. Agad na lang kayo nagmakaya mo. Tanya kami. Ha? Kuha dali ka. Yan lang ganito. Ano lang. Yeah, off na. Apsan, di ka mga agad o kaon sa mga zona. Naong doon sa di mga agad, babe? Dili din siya mga agad ya. Agu. Wala sa kuhan eh. Lumagani ka mga agda. Lumagay ka mga agda. Tayo nagkuhan. Natas. Unsa na? Butong. Ano? Oo, buto. Maka jadi betaan ni. Uyas, iro uy. Kaya ngayon, mga lang nabilin, lamig mo dyan. Lami dahil siya ito slow, no? Kaya na yung turo na malagkit tapos ikuan sa unsay tawag ani? Pinabata. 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 Ah, babe, kaon ka, babe. Sana. Bala ka na ako ani. Ano? Kapag sa budget, gawas ito. Unsa sa Sabado? Kasi apple sa budget. Wala man day kay apple sa budget eh. Unsa may gihulat nimo to eh? Gawas. Unsa may gihulat nimo to eh? Alo, inag na oy. Manghagwa sa mider silang kuan. Sila unsay tawagan ni? Ilaga, ilaga. Cute kayo. Ibutang lang. Iyo, gagawin kita tani. Kaya si Pato. Sige pa nga ba? Gawas yan man. Yung gawas mo. Ay, kuha ba hindi sa akong bag? Uy, kuyawan, yun lang matulog eh. Kabalo ka mag-drive at iyo ha? Oo. Tara, pwede naman tulo dito. Di ba na? Okay, makaya na. Nasundo na na mga isa na mga classmate pero Patay lang. Ni Viv. gikan pa siya trabaho, grabe ka hardworking. Mga classmate ako sa grade 9. Pakita po daw naong daw. Pinakasalbahay sa mo. Ay na. Kanaong siya ni Nadine. Oh, Nadimunyohan. Nadimunyohan daw. Na tao na to yung naong. Mura siya si Nadine. Ayun. Hindi daw mo kupat sa iyo. Okay? Nadine, Nadine. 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 Mulakaw na ba yami? Uy, tanawa ha. Uy, tanawa yung video ay. Pasin na daw sila Gikan ba mo siya trabaho? Uy, insa na lang ko. Tanawa daw kong now. Guard daw yung now. Insa na lang ka aqua. Sana lang may. Uy, ganina rami diri. Maulaw jud ni Nadine Lustre ba? Ay, Nadine, I miss you. I miss you. Ngano magtago man jud mo sa inyong naw. Ayo, ikaw lang yung kagwapo. Ay, lamiya jud na no. Ti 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 ti. Sige na. Ginakaulo ni yung kagwapo. Ug yang kalami. Uy, maldita ba yan ni si Nadine do? Hala ka do, oh. Hala. Hala ka do. May ko. Mura nagmama na ako. Pure Mandaya baka. No? Pure Mandaya. Record pa mo.
Adili, nagakuan man ko. Di ba, i-edit na ko, i-edit na ko. Tanawa po sa ano, sa Eva Clomero na ano, YouTube channel sa mga. Di ano lang, tanawa lang dito, i-edit. Daghan ako mga videos tung sa ko ang mga nakaraang ano, kanang mga sadness. No, kasi iya, right? Kabalo man na siya kung kinsa akong ex. Da? Kabalo siya. Oh, kabalo siya tanan, gi-story na ko. Best friend man sila sa ex ni. Putang ina. Oh, best friend na sila. Nagpatudlog eh siya unsa ang pagkuan unsa ka. Paano maging bang? Gina, wait lang. So nagkasinabot nami guys nga mabilin ko una na ning isa si Uyab. Thank you. 3 years pud mi wa nagkita ning kana o kana. Napay isa mabot-ambot kung drawing ba jud to siya. So magsabay na lang mi guli aning ako ang murag mama nako. Ala. Ito sa mga dito. Mayatad siya na to. Kasi masuko siya piha. Thank you. Okay, kung dili po siya masugot, ikaw may masuko. Doon. Wala ba? Simula lang pod ko nga. Charot ko yun. Thank you. Kaya Hinahinay sa live. Singutan mo eh. So, ano man, doon minisak kay Char, di ka mo singutan lang. Bagay. Kasi pag atig lubot ang isa. Siya. Gani. Yes. So, ipadala na ko ning cellphone sa iya. Edit pa na ko ni, ano, hatod sa namo sila. Siya di ay. Kung kaya ko nimo sundo niya, masundo ko nimo. Ayun na. Ang taxi na ta. Ay, mag-taxi daw mi. RK na siya o kana, mag-taxi na lang daw Hindi mi. mag-taxi, mag-van eh. Ano na lang dalain? Kasa lang. Ha? Case lang. Gatay. Okay lang sa mga. Kaya naman. Sure ka? Sige na lang. Iba mo. Ano na ako ni? Unsa man jud? Kaya nimo? Kaya naman. Meanwhile. Naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan.